moments later. Good morning, guys. Dami rin sa dagat. Domingo karon, guys. Sulay-sulod sila Nunoy. Maligo mig dagat. Ay sila radi ay. Yan si Nunoy. Hi guys! Init na. Wala akong maligo. Si Albert. Init na. Mag-aalas 7 na guys. Wala akong maligo. Sila lang. Si Nonoy lang. Daghang tao ari guys basta Domingo. Kaya walay sulod. Ganina ning abot mi mga 6 ka 10, daghan nagtao. Hinlo diri guys oh.
Bay, yung mo na yung concept to yung bay. Yung concept to yung bay. Nindot agdagat ari guys kay tinaw kaayo. Nice. Mo ni aling gihang giliguan guys, katong gas ni Agi, katong gasam-sam pa kura isa. Karon maligo mi, ako maligo. Baliktad ang utok. Siguro niya mga tataw gamay na nitaw. So guys, salamat din sa mga nag-subscribe. Sa wala pa nag-subscribe guys, balik kong subscribe ninyo. Salamat sa inyong support. Yan. Yan guys, samaw na kay ag-init. Yan si Albert. Yang kauban. Yan. Samaw ka ay. Init na. Yan. Ay. Mahal. Hi. Nagtawrod guys kay Sunday. Basa yung buhok ko. Oh, basa yung buhok. Ah, wag yan. Wag yan puno basa, oh.
Pila to mahal? Ayan na lang. Maabot na niya Luy, kay maabot na niya sa abot. Naman, uyo. Ilang oras uli, alas 12. Hi guys, padong na yung uli. Managligo si Nonoy. Bisod mi gawas guys, kaya naka-parking. Hindi nakagawas ang motor. Salamat sa pagtanaw ninyo guys sa among vlog today. Salamat.